Guys, part 3 na isa guys. Please subscribe po. Ayan. Hey boss, bangon ka. Ayun na eh. Okay. Kamu ito sabi. Salamat Lord. Kamu ito ginawa. Wala pa mo man ha? Pupulungan. Wala pa ba? Isa kang kamu ito isabay. Itong isa. Okay na? Nana, puli-puli nagsaka. Isa na po. Nana. Okay na no? Bita-bita na. Ganina guys, adi gini niya masaka maprograbe pugos. So karon kaisa pa niya, kaisa paghilot. Okay. Karon dito pwede magbasa. Nya karon kung walay ligo ha. Dala ni mo ga pajama. Oh, naay pajama ni. Yes. Kami tong bag. Magkuha na na mag-ilis, magpumantay ng mato. Tambal. Dito na lang sa likod para hangin-hangin. Jakitan ko siya. Hmm. Ang jacket. Alam mo, kaon man. Ano yalangan. Okay, niyo nga po namang doktor nga. Makanon siya. Pag dito mo kaon, dong, pag di mo kaon, dong, mamayat, no? Alagway kaon, basta makapanigarilyo, dong, no? Patay rin iya. Ayaw mo tunan ni nga. Balik ka po tagligo sa nila. Watay ligid, ka kapalit ka ng medyas sa hindi na pala ng mga kuwan. Ay, nausap doon sa may dinuhuan na doon eh, ng medyas mo to. Tinuan. Nga na dahil. Hindi ka pa, ha? Estudyante. Hindi man ipakita ilang mga iminaw, naka-jacket, naka-pajama. Basta mo ito yung pulpo. Mau, ang isang jacket niya. Tungay. Yung sila ba sa high blood, bawal ulo. Ayun nila. Oo, bitaw. Ang tambal sa high blood, hilot ra. Dili, maintenance, ha? Sige lang maintenance, sige maintenance. Ano ang mundang? Oo, mundang. Ano ang magamundang? Go, magamayo. Mau gani. Tulo, kahilutan ra na, undang ng high blood na. Tulo ka, merkulisan ka diri papi. Uy, minaw. Okay na boss, kumain na ka. Salamat sige na, mayon na Jesus ni mayon na ka. Silog. Adjust sa pa sa sakit. Ayan guys, sumara ko gilot guys. So, napita na gyud no? Na nag-alibyo, masaka na ni sir. No, nya kusog na. So ayan, thank you for watching guys.